Nahingpit ng naumol ang upat ka mga opisina sa Lapu-Lapu City Hall human mapasar sa City Council ang ordinansa nga nag-institutionalize na niini. Naglakip kini sa Public Employment Service Office kon PESO Lapu-Lapu diin mamahimo ng department head ang nanguo niini karon nga si Kim Francisco. Nahimong opisina na usab ang Local Economic Development and Investment Promotions Office nga mamahimo ng City Government Department Head. Ang muda niini ubos sa salary grade 26. Nahimo usab ang Local Youth Development Office ubos sa Office of the Mayor nga may salary grade 22. Naumol na usab ang Local School Board Secretariat nga ibutang na unya haduol sa Office of the Mayor. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, nga nahasubay sa lagda sa Civil Service Commission ang ordinansa nga nag-umol sa maong mga buhatan. Nalangan lang ang pagpalabang sa ordinansa sa mga plantilla positions nga nanginhanglan og dakong gahin. Aduna pay laing unom ka mga buhatan sa Lapu-Lapu City Hall ang nipadangat usab sa ilang tinguha nga maila sila nga usa ka departamento sama sa DRMO. Dana siya murag sense of permanency. Unya maski pa og kinsay for example kanang naana siya continuity sa programs kay naa naman regular naman plantilla naman ang ikuptan nga positions